and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Way buti pa sa bot nga mo nakita. Wala ko'y lapot karoon sa may inyong buhatan. Pero palihog lang. Ayaw din at tubangan sa haya sa akong apuhan. Pagbaton mo'g delikadesa. Nasayap ka sa gituan. It was nothing Di but na kinahanglang pasabton pa ko ni mo, Jeric. Nagasabot ako. Dukay na. Mao nga dilit na naipugos ang usa ka butang nga sa sinugdan pa lang. Wa na'y kapaingnan. Abi, Ni anak ko, ako na'y bahala din sa haya sa akong apuhan. Makabiyak ka na. Biyak na lakip sa akong kinabuhi. Jeric. Abigail, please. Sige na. Biyak na mo. Ubanan ka na mo din eh. Di na ito magplastic kay pa, Feby. Kikapoy na ko. Please. Ayaw na ninyong dungagi pa ang kakapoy nga akong kibati karon. Please. Biyak na mo. Di ko magsamok nimo. Di ko madoon. Di ko mutingog. Just let me stay. Mas magmalinahon ko kung biyak mo. Please. Hatagid ko ninyo kalinaw. Abi, Let's go, Jeric. Ihatag na to ang gusto ni Abigail. Let's go. Mamaya na tayo din eh. Let's go. buhi ko. Sige. Pero, please, let's go. Kung may mo gusto. Sige, Abi. We're leaving. Luluwan. Nga na milingkod ka. Gikapoy ka? Adto na lang sa sakinan. Mubiya na tayo din eh. Biyan kung gusto ka. Magpabilin ko din sa gawas. Sige, hiyaan ni Luluwan. What? Pero, Di ko mo biya din eh. Di na ko biyan si Abi. wa ka ba makabati sa iyang gisulti? Wa siya makinahanglan nimo. Dili na siya gusto makakita pa nimo. Gipapas ka na niya sa iyang kinabuhi. Pues ibutan ko og balik ang akong presensya sa iyang kinabuhi. Ipamugos nimo ang imong kaugalingon? Where's your pride, Jeric? Karon pa ba ko magpataas kong garbo? Bisan makapila pa niya nga gusto niya takan ang akong garbo, di ko kanaig sa payan. But Jeric, Please. Please. Biyahin ko din eh. no. You need someone to be with you this time. Og ako ka na maong someone nga naa ka na nimo all the time. So I will stay. Kung magpabilin ka din eh, then ano na lang sa ko din eh. Oh God, Phoebe. Please. Don't make things more complicated. But you need me. At least, let me stay as your friend, Jeric. Salamat. But no. So leave me, Phoebe. Please, leave me alone. Jeric. Oh, shit! Shit! Ah! Damn you, Jeric! Damn you! Sa ba kayo nakita ni mo kang Abigail, ha? Nga na bisan gi-ayra na kaniya. Ipabugos mo pa man gihapon ang imong kaugalingon niya. Pero ako nga naa kanunay uban nimo. Imo lang gibaliwa. Where are you gonna see me? When will you see my worth, Jeric? Damn you! Damn you for making me feel this way! Damn you, Jeric! Just damn you! Ah, shit! Shit! Ah! Kasi kita ko kamot, Lindsay! Ah! Buwisit!
Abi ba na kung makatrabaho na ka, di ka na mukaon din hi. Di aman lagi gihapon ka. Oh, kay mikaon man ko. Ngano gani? Wa man maglutos nanay. Nganong wa man magluto. Waday ka magpalit og bugas sa inyo. Oh, palit man. Tingob man gani. Oh. Usa ka sako para usa ka buwan. Unya nganong wa may linungag. Kay wa may nagyungag. Wa pa man mauli si nanay ug tatay. Hain man di ay. Tapos madyungan. Nay? Ganun kalit magagilak. Kay naluoy ka na ko, Nay. Salamat, Nay, ha? Salamat kayo nga may bati ka na ko, Nay. Tagan kayong salamat, Nay. Daan pag ko. Pinangga ko ni mo. Sama sa ko si mong anak, di ba? Sama man ko si mong anak. Kamantay ka? Nahilam na. Pinangga mo sa tika. Mabito nga. Anhigi ko din mo kaon kay. Mingahon sa ko ni mo, Nay. Uy, mingahon sa ko ni mo. Anhin na balang ka ko po yo. Hilom diha. Ha? Ikihilom. Ay, napaghilak kay paparating sugdaan. Matuan sa imong mga luha. Nay, uy. Atakihon gani ka na. Mamatay gani ka na. Parehas ni Juan nga namatay. Unsa? Saba na uy. Lungo mo ka. Sino Juan lagi? Juan nga Abigail. May Juan pa ba na tagkaila dinigawas ni Juan nga Abigail? Siya gani. Patay na siya. Mapagdali o kaon diha kay atuon natos na Abi. Ha? Hoy! Nagtugog ka naman hinuon diha. Uy, pagdali, lihok na ko no. Patay na si Juan. Patay na gani. Giatake in taon gahapon. Tinuod. Dili. Joke ra ni. Ay, salamat kay Jokra. Wakabantay. Wa di ay. Pahong ka man day sultian. Daray. Ano ay na? Nakabantay yun na igo na noon ko. Kay Nay. Pagdali di haglakaw. Uy, naunsa ka man. Naunsa ka man nga. Hinay ka magmulakaw na ako. Mas hinay ka pa man. Muni, Sa magidanla ka. Cautiously. Wako sislit. Atas kong gamay. Hinay day ko. Sakita ni mo magpangga na yun. Libre magtungo. Hinay ka magkukay mulakaw ko. Pagdali diha. Alit na diri. Bago sa mga Nay. Pahong yun o. Mag-unsa man di ay. Ini adtuon natos day abe atong ubanan. Unya, ngano na naman kaniha? Galagot ako ni mo Marcelino ha? Gamay ka na lang yung kuwang nako. Wamot lagi ni mo. Mawalupan na kita karon. Awa ka lang yun ako. Ali na. Ngano nga naman kamusod? Musuod na ta. Ngano lagi anak kamusod? Kay naaman diri ang haya ni Juan. Uy, nadi di ha? Wadi diri sa akong gibarugan dapit. Nalagi diri ang bana ni Abay-Abi. Ha? Unsa? Ay hanggaw ka man di ay. Nga duwa man ka mo ingon. Nga hala milapas na di ay ko kapahong yun ni mo. Ay katatalahag yun ni mo. Oy! Salpakut! Ako naman hinuoy tala. Nga siya may nalapas. Sir Jerek. Nalagi ka sa gawa, sir. Nanong niya man ka din maglingkod. I'm okay here. Just don't tell Abby. Gani ako din, please. Ha? Ikaw ba? Huwag yung ko ni mo pugni ganina nga milapas na ko. Hago-hago yung ka na ko. Ay, sir. Nang Si Day Abi nasasod. ay manood sa miha. Ubanan na mo si Day Abi. Sige lang. Salamat. Please. Ay lang ninyo sa biyahe. Ang bayad ko bisig pila. Di lang ninyo siya biyaan. Ay, di na kinahanglan, oy, kay suod na mo nga silingan si Juan. O sa padili ka musod, kay musod na lang mi. Tana, Marcelino, manood na ta. Muli-li na ko ni Juan. Tana na yun.
Si Juan sa taon. Uy! Nay, oy! Nay! Huwag siya, nay, oy! Miyo na siya, nay! Sir, suhod sa mi, sir, ha? Sige, padahin lang. Pagdalhida, Marcelino, kahilay ka di mo gliho ko. Anong magdali mo ka, nay? Lapas na siya karon. Asa ba ko lapas? Mulapos ko sa bongbong. Ay, unay, no? Hinayan sa mong tingog na uy, kay now, wa ka makita. Ha? Naghukdong si Tiyabi. Nakatuhog tingali na. Uy, kaluoy sab. Naasya sa tungod sa lungon sa iyang lulo. Gabutang ginugbang ko. Niya na, mihukdong. Intahon sad. Huwag kabutangan sa kaguol ining mataaron. Suod baya kay di sila si Juan. Si Juan. Juan. Nay, di nga ba ka sa ginay tingog? Uy, saan ka naman magkakabaw? Chabaw man ka diyan. Ikaw ba'y maguol? Ikaw ba'y maguol? Juan. Juan, uy ganong namatay ka naman, Juan. Nay, kalma lang. Hilom lang, nay. Ba ni mo na, dako kag ba. Mura kag kanang saringana na tambaluslos. Giun sa magkanila pag make up nga baga magkay ng imong foundation, uy. Sabot hido ka kaluspatan aon. Huwag mo bagay sa imong skin tone, imong foundation, Juan. Baga pag yun kay pagkabutang imong lipstick. Ulo! Salbakuta! Hasta patay, bantayan! Kaya di dahil tinoon. Bitaw no ino! Bitaw! Nay? Marcelino? Ni Amo? Nay? Abay. Inday? Nay si Lolo. Wala si Lolo, Nay. Maog yun. Nay, mag-unsa naman lang ko. Karoon nga wala si Lolo. Kamuginduhan naghilak na noon. Sakit man pero kinahanglang magpadayon ka sa kinabuhi, Nay. Maog yun. May anak ug bata kapag anak kinahanglan nimo. Anak na lang, Nay. Ah? Wa na'y labot ang akong panas sa akong ugma. Uy, abay! Day. O sa ko'y puti mong ipasaputan ang pagkasultihan, Day. Nga naman. Makigbuwag na ko ni Jeric, Day. No! Ha? Malipay si abay anong ismiya ha! Maguli na mo di ay yan day! Abay! Wala! Makigbalik na ka ni abay, auntie! Mau ba? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!